ikuan sila nga wala sila. Inda sila nga wala sila dito. Inang hadain siguro ang ilang kuan. For centuries, since the beginning of time, some things are beyond legend. Right before your eyes. To find the one who can save the human race. To keep us safe. To protect the city. To save them. To save Earth. To save the world. With a destiny so strong. There's only one woman. There's only one hope. There is only one. She has been chosen for the better, for good, for honor, for hope, for justice, for liberty. One decision, one leader, one weapon. Only one will rule them all. Sensational. There's only one woman to save the world. Good morning. Good morning. Okay, magsugod na ta. Ba, hindi kay wala pa man. So, ato na lang dayong sugdan ang atong mga kaigsunan main buntag. Ani ata sa kanginan sa atong live stream. Freedom Radio 91.5, Simulcast 93.5. Soberenya na ang Iligan. Main buntag daghang sa atong tigpapaminaw, labi na ngadto sa atong mga kaigsunan, si Engineer Rudy Katubay, Kuya Fernando, o si atong kaigsunan nganhi, medyo ang atong kaigsunan nganha sa 91.5 Freedom Radio. Wala pa man gyud sila makasulod sa atong live stream. But eventually, they will be back. Balik raw niya to sila. May butag siguro sa daotang panahon, basig wa sila kasud sa atong link, ang 91.5 Freedom Radio, ato silang makita man nato kung sila nakasulod na wala pa. So kami maghatod sa among maayong pagbati sa inyo diri sa atong live stream KFH Live, main buntag sa akong mga kaigsunan nganhi sa syudad sa kaluwasan nga kanhing syudad sa Iligan, kay ni barug naman gyud ang Soberenya naman gyud ang dakbayan sa Iligan, dili naman ta charter city. We are no longer a federal institution, kaya ni atta karon nganhi atong ug kinahanglang magsugod ta sa atong programa, atong sugdan habang
ang atong kaigsunan sa kanginan ang 91.5 Freedom Radio makasulod sa atong live stream. Kaduha, akong ihatag ang akong greetings o maayong buntag sa atong mga kaigsunan nga naa naminaw, naghulat sa atong programa sa live stream ato sang pagabation ang atong mga kaigsunan nga sulod sa atong panggamhanan baidi kay Mukoro administrator si King Salvador Hans, ang head sa atong Ministry of Information and Communication with John Rabel de la Peña, assisted by Evelyn de la Peña, Sergeant Raul Minding, Sir Francis Sagon from Pampanga, maimbuntag, naghatod og maimbuntag diha kaninyo og ang atong mga kaigsunan, si Cristina dito kalan, Sonal Barangay 1. Ani ata karon maghatod sa atong mga panggamhanan. So karon mga kaigsunan ko, siguro nawala pa pud si Baidi kay okay lang kaayo, padayon lang ta sa atong programa kay wala pud nganhi si 91.5 Freedom Radio. Maayong buntag. So, karon mga kaigsunan ko, nana ang atong 91.5 Freedom Radio? Wala pa. Okay. So, busy na by di kay ga-connect sa 91.5 Freedom Radio. So, unsa may atong hisgutan karon? Una sa tanan, ngano di ato hisgutan? Kining ni ang NGCP. Ang NGCP naghatod ang DXIC Iligan ni atong kagabi ining niya nga balita og niingon tan-awa tower sa NGCP sa sitio San Isidro Barangay Bagumbayan Kauswagan Lanao del Norte, natumba, humangi, bombahan, wala pa mailhan nga suspitsa. Nagresulta kini sa pagkapalong sa kuryente sa pipila ka parte sa Mindanao, sama sa Zamboanga Peninsula, lakip ang Zamboanga del Norte, including Dipolog City and Dapitan City. Zamboanga del Sur, including Pagadian City and Zamboanga City. Zamboanga Sibugay, Tibuok, Misamis Occidental, ug pipila ka parte sa Lanao del Norte. Maunay report sa DIC nga ato nang nakuha kagabi sa dihang kadlaw na ni nato nakuha ni ining balita. Ang problema karon mga kaigsunan ko nga dautan ang panahon karon. Murag ni musulod sad ang bagyo nga si Paing. Manghinaot ta nga ang atong mga kaigsunan makaabot gihapon sa ilang kuryente. Pero tungod sa daotang panahon, basin og wala gyud makatrabaho sa pagtukod o sa pagbalik ni ining gibomban nga tower sa NGCP nga maoy maghatod sa kuryente sa atong mga kaigsunan nganhi sa dakbayan sa Mindanao. So ang naigo diri ang Northern Mindanao. Mao ni naigo sa NGCP ang ilang power supply na cut down. Mga kaigsunan ko, mao nang akong giingon. Basin pa unya nga mawala na unya noon ang kuryente. Habang niapa ang atong kuryente, magkugig yun kita sa paminaw, sa pag-tune in, nganhi sa 93.5, Soberenya na ang Iligan.
93.5 FM. Ato na kini sila karong atong paminawon gyud nato makanunayon ug ang atong igsuon sa 91.5 Freedom Radio medyo nisulod na gyud sila ug ato silang dapiton sa pagsud sa programa para sa ilang intro. Engineer Rudy Katubay, ka Kuya Fernando, take it away. Okay, maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag usab sa atong mga kahilaan nga mga Muslim. Assalamualaikum kaninyong tanan diha. Labi na yun katong naas kabukiran, nausab sa kining daplin sa kadagatan, daplin sa mga suba, no? Labi na yun diha sa palasyo sa barangay Palao nga dumala dumala sa atong reyna sa tibuok kalibutan nga mao si HRMajesty Salvacion Legaspi Espiritu Santo. May pagpaminaw usab sa atong administrator nga mao si Ma'am Bai Dikay, usab si Bai Bilin de la Peña, usab ang atong nagdala sa atong information and communication diha nanukad sa palasyo nga mao si King Salvador Hans. Mayong pagpaminaw nimo diha King, usab ni John Rebel de la Peña, usbon ko kang Bai Evelyn de la Peña, usab sa atong gwapo nga maoy nagbantay sa atong palasyo diha nga ingon pa nila mura daw si Bimbol Rocco nga mao si Sergeant Pinding. Mayong pagpaminaw kanyong tanan diha. Usab ngadto usab kang Sir Francis Sagon. Sir, maayong buntag kanimo diha uban sa inyong mga kaubanan diha labi na gyud sa atong reyna sa tibuok kalibutan nga mao si HRMajesty Salvacion Legaspi Espiritu Santo. Atong paminawon ang tingog sa atong reyna sa tibuok kalibutan, HRMajesty Salvacion Legaspi Espiritu Santo. Good morning, Majesty. Good morning kanimo Kuya Fernando, Engineer Rudy Katubay, atong program director Sir Dudong Flores. May buntag kaninyo tanan, ani anapunta ni balik ta karon sa atong palatuntunan karon October 26, 2022. Kay tungod ang panahon paingon na magyud ni sa kadautan, mao nang kinahanglan ato nagyong bantay ang panahon nga pinaagi diri sa pagpaminaw sa atong tulumanon sa radio 91.5 Freedom Radio, Simulcast 93.5 FM. Soberenya na gyud ang Iligan. Ni barog ug mubarog ug musidlak na gyud atong bayan sa Iligan, niining umaabot atong iampo nga sa Disyembre mao na gyud ni makita na gyud nato ang tumang kahayag, ang pagbarog sa atong dakbayan sasan og ang ato sang mga kaigsunan nga hinaot paunta nga kining Federal Republic of the Philippines kinahanglan sila mo concede kay ang basic structure of governance diri man gyud magsugod sa langit sa yuta. Kay mauni gipangita sumala pa 50 years ago pa mga kaigsunan ko. Pwede po ta mo balik 120 years na sa 1898 on the peace treaty. Ang ilang gipangita mga kaigsunan ko mauna ning sovereignty. Soberenya na ang gipangita sa 1898 peace treaty nga mauna ni atong gimugna. Gimugna na to ang pagbarog. Unang-una, ang basic structure of fundamental of government nga magsugod nganhi sa ground zero kilometer, grassroots, ground zero. International cultural community. So international cultural community mauna ni ang langit sa lupa. Tungod diini sa kadaghan nga ni rebuilding gyud
ang mga federal barangay mao na ni mga kaigsunan ko daghan kaayong katalagman nga niabot na sa atong syudad nga unta kita dili naman gyud unta duawon og mga kalamidad. Matud pa sa Revelation 12:7, habang naapagyud ni ang mga serpente nga palibot diri sa atong panggamhanan, ang nahitabo na apilta sa doomsday. Akong basahon sa inyo ang Revelation 12. Revelation 12:7. The war broke out in heaven. Michael and his angel fought the dragon, who fought back with his angel. But the dragon was defeated, and he and his angel were not allowed to stay in heaven any longer. Kanang heaven, ang langit sa lupa, mauning kadastri 292 mga kaigsunan ko, nga atong gibarugan karon. Mauna ning autonomia nga nawala nga sa Ginoo, syudad sa Ginoo, syudad sa kaluwasan, syudad sa Ginoo ug sa iyang katawhan. Maunang akong yagyag o akong isulti, bangon na Iligan, sidlak na Iligan, bangon ta na kita, kay ang kaluwasan ani anak. Makuyog ta sa kaluwasan kung kita mo duyog sa pagdangop ni ining bag-ong gobyerno. Soberenya na ang promised kingdom nga gisaad sa atong Diyos nga mahan, nga sa katapusan nga panahon mubarog yun kini aron sa pagkighiusa og ang grasya sa Ginoo iyang ibubo una diri sa atong heart. Walay mahatagan sa blessing sa tibuok kalibutan kung ang Inang Bayan, ang ground zero kilometer grassroots international cultural community, dili gani makabarog ang tibuok nasod, kaubanan ang Iligan, maapil gyud kita sa doomsday. Kay ang verse 9 of chapter 12 gaingon, the huge dragon was thrown out, that ancient serpent named the devil or Satan, that received the whole world, that deceived, gilimbungan ang tibuok kalibutan. He was thrown to earth, and all his angel with him. So, tungod niya na, sa giingon diri sa Biblia, natuman gyud ni, kay na pagsulod na gyud sa 2020, ato nang gipadalhan ang tibuok ahensya nganhi sa dakbayan sa Iligan, gikan sa City Hall, tanang bagay, tanang ahensya, DILG, DTI, NBI, AFP, PNP, DILG, COA, Treasurer's Office, kini sila tanan including National Treasury. Ato na ni silang gipadalhan og dokumento to relinquish all rights and reserve of the Mutual Agreement Treaty of 1898. Tungod niini mga kagsunan ko, medyo maglisyod ang atong kalibutan kung dili pa mubarog ang Inang Bayan. Verse 10, chapter 12. Then I heard a loud voice in heaven saying, now God's salvation has come. Niingon diri, og karon na ana ang kaluwasan sa atong bayan. Now, God has shown His power as King. So, ang power, mao nang Diyos nga dili makita. Ang Diyos nga dili makita, naa siya gipili
mauna ng Inang Bayan. Ang Inang Bayan, maunang mubarog, nganhi sa Dakbayan, Saksan, the City of Salvation, nga ato namang gibawi, nabawi na nato ang Kadastri 292, ni adto pang February 23, 2008, my dear friends. So ato na dieng nabawi ang National Central Government, Pasay City, NCR, diha na nagkasugod, nagka-problema, especially up to this very second. Nakasulat gihapon na kay mo ng divine government. Divine government, meaning ang Espiritu sa Ginoo ang mumugna sa tibuok kalibutan. Ang nahitabo sa tibuok kalibutan, mao na ni ang lihok sa Espiritu Santo. Og naaman say iya mo nang giingob the third person of the Trinity. Tri-uni God. Trinity, one God, the Father, the Son, and the Holy Spirit in a personified being nga nagling nganhi sa trono, sa templo, sa Ginoo, mauni siya ang Royal Castle, Palao Barangay Unit. So Palao Barangay Unit, under the rule of creation of barangay, 1991, kay nga naman, mubarog mangyod, i-promulgate ang 1987, o kinahanglan, ato na yung i-enforce ang institutionalized administrative code, Executive Order 292. So mga kaigsunan ko, kining Executive Order number 292, maudaay ni ang langit sa lupa, Kadastri 292, 1950, ila naninggit charter ang Iligan, 1950. So karon 72 years na nga ni agi mga kaigsunan ko. Nga dapat ni 1986 pa ni barog ang Dakbayan sa kaluwasan. Pero tungod ipanday pa mampod nga mamugna nga motangyud kuyog ang Republic of the Philippines sa Kingdom Pilipinas yanda, wa ni mahitabo kay wala pa man makigi ang Republic of the Philippines. Tungod niini mga kaigsunan ko, nahug na noon ta sa Doomsday. Atong basahon ang Revelation 10 in full text. Revelation 12 verse 10. Ningon, then I heard a loud voice in heaven. Now God's salvation has come. Now God has shown his power as now his Messiah has shown his authority. For the one who stood before our God and accused our brothers day and night has been thrown out of heaven. Our brothers won the victory over him by the blood of the Lamb and by the truth that they proclaim, and they are willing to give up their lives to die. Dili naman mi mamatay, kay give up naman yun na mo ang among life. Ang among life, dili naman sa kalibutan. Ang among life is under the creation of the new heaven and the new earth. Tungod ni ana, kami ang transition, government, sovereignty, divine government, God's kingdom. Kami, mga tao, niduyog sa pasend sa divine government. Ang divine government, ug wala ang Ginoo, ug wala ang katawhan, dili manggod ni siya mobarog mga kaigsunan ko. Ni barog ni siya tungod sa Ginoo nga dili makita.
nakighiusa ang Ginoo nga dili makita nga ang amahan, ang magbabaya, nakighiusa siya sa Queen of the Motherland, the Queen of the South, the Queen of Light, the Queen of Power, the Queen of Flower, the Alpha and Omega. Mauni ang nakalitid sa secret book of the Treaty of Paris. Kay siya ang gihatagan time immemorial pa ni mga kaigsunan ko sa wala pa ang mundo na ni siya mo ng blueprint of the divine plan. So ako ang gagunit of the divine plan. Kay ug wala mamugna ang wala mabungkag ang stone of wisdom, the Queen of the South, ug wala ni siya mutunga ngani kanato there is no way nga ang dakbayan sa Iligan mubarog ug mubarog yun ang Soberenya. Kay karon mga kaigsunan ko ato ning padayonon verse 12, chapter 12. And so be glad, you heavens, and all you that live there. So kita tanan, dapat makighiusa na gyud ta, ha? But how terrible for the earth and the sea, for the devil has gone down to you. Kinsa man the federal, the other, naana sila'y hari pod. So, mingon dayon, for the devil has gone down to you. He is filled with rage because he knew that he has little time left. Gamay na lang ug mubu kay ang mga katawhan na mata naman. Nakita naman gyud ang pagkamapasipalaon, ang mga deception, ang ilang hustisya, wala na makasulod sa tinuod nga hustisya, kay even the rule of court up to August 2004 na lang ang rule of court. Naamang yun na, makita ninyo. Naasag ko'y nadungog nga ang rule of court ko no, na amend na pod ni adtong 20. Mga kaigsunan ko, maunang akong giingon sa akong ihatudsad ngani sa kahanginan sa tanan judiciary gikan sa ilang Supreme Court, gikan sa ilang hurado, sa tanang mga sa ilang prosecutor, sa tibuok mga katawhan, kinahanglan masayod ta sa balaod. Kay ug wala ta masayod sa balaod, pwede na lang ba di ay tang nga walay hustisya. Mapatay gyud ta kung walay hustisya, kung dili nato barugan ang kamatuoran. Nga sa ako pang nakita, di na ko kinahanglan mo palit anang librohang Amendment 2019. Kay nga naman, sa akong giingon, bisan pa ug ilang gi-amend ang rule of court ni atong 2019, wala gihapon sila makasubay sa executive order. Ito, executive means supreme. So kung wala mo agi sa supreme law of the land, sa constitution mandated on the EO 292, wala naman po sila'y kongreso. There is no more Congress. There is no more Senate. There is no more President. So, mga kaigsunan ko, ako niya ni siyang ako lang ni tiwason ni pamulong ining ni ang Revelation 12 ha, kay divine government manggod. Ako gyud nang hisgutan ang Ginoo nga mao'y tag-iya nga nang dili tag-iya lang gyud. Siya ang creator. Kung walay Ginoo, walay yuta. Kung walay Ginoo, walay tao. Walay Ginoo, dili ta magkahiusa. Kung walay Ginoo, dili nato madawat, dili nato makabuot ang kamatuoran,
ang katinawan sa panggamhanan kay ang panggamhanan mao nang atong basihan, maunay atong guidelines sa atong katungod nga atong yung lantawon nga ang atong tawhanong katungod wala na itaki sa mga abi nato sila gobyerno. No, dili na sila gobyerno, they are federal organization. Organization is not a government. Ako unya nang i-explain sa inyo mga kaigsunan ko nganong naingon ani ang atong kalibutan kay dili na di ay mao ang gobyerno nga atong kanhing naandan sa panahon pa sa katapusan nga si Ferdinand Idralin Marcos. Siya ang katapusan nga medyo nakatilaw tagamay. Pero kung buot yun na to pagabuton ni adtong si Diosdado Macapagal, mauna gyud to siya ang ikalimang presidente nga sa civil case 3957P na siya iyahang judgment entry nga ang tibuok Pilipinas iyang girelinquish o iya gyud nang gipulong nga ang Pinas, ang Republic of the Philippines is only an administrator. Administrator lang sila, civil administrator. They are not a government. So ako day ninyang basahon, niingon dayon diri ang Revelation 12:13. When the dragon realized that he had been thrown down to the earth, he began to pursue the woman who had given birth to a boy. But she was given the two wings of a large eagle in order to fly to her place in the desert. She will be taken care of for 3.5 years, taken out from the dragon's attack. And then, so kano man ang 3.5 years? Pag ihap mo, mga kaigsunan ko, 2018. Sa dihan 2018, ang Bangko Sentral ni surrender, ni admit na ang Bangko Sentral nga dili na sila bangko. Nakanselar na ang tanang bahandi. Ang tanang bahandi nakanselar na, demonetize. So kana nag-andar na lang na 3.5 years. Mauna na ang lockdown, magira, mauna ng bakuna, mauni siya ang reason sa kagubot, mga kaigsunan ko, walay labot gani ni anang mga elemento nga ang kahanginan, ang tubig, kusukusuhon na ang katawhan, ang namuyo sa yuta, iyagon, linog, gira, gutom, maunay atong masangputan kung ang inang bayan dili kabaro. Maunang ang gobyerno nga akong gihuptan mao ng Republic Act 6 Section 13. Nga sa Section 13, maunang mandato ni ato ng 1997 ratified and concord sa President Ramos nga ang 1997 niguwa ang EPRA aron muguwa ang premier government sovereignty. Ug niguwa ang sovereignty ni adtong 1997 ilan mandato Republic Act 8371 by the House of Congress signed by the President na fulfill na unta ang Executive Order 292 Book 1 Sovereignty and Executive Administrator. So niguwa na unta ang Executive Administrator kay niadtong kay tagaan nato nag 10 years prescription sa 2008 ako nang na-promulgate o akong na-enforce na barug namuntar na gyud nako ang Executive Order 292 dinha sa Tinago dito kalan barangay
district. So, mga kaigsunan ko, mauna siya ang historical account sa atong panggamahanan, maunang kinahanglan atong siyang barugan. Basahon nato ang Revelation 12:17. The dragon was furious with the woman sa ako, and went off to fight the rest of her descendants, all those who obey God's commandments and are faithful to the truth revealed by Jesus. And the dragon stood up on the shore. So, unsa man ang giingon sa Revelation 12:17, gipurso dito mi sa tinago kay aron makasugod na gyud unta ta pagmugna nga gihatagan nato ang katibuk-an sa dakbayan sa Iligan. This is documentary gipato ni sa newspaper. Ila kong gi-charge forcible entry sa yuta sa nga gidonate sa akong uyuan 1993 nga paso na. Pero bisag paso, okay, nagamit man ninyo. So ni atong 2009, na istorya nako si kanhing Vice Mayor Henry D. nga siya i-relinquish ang eskwelahan nga ni kanako. Dili pa pud tutan, ginaghatag lang ko og abiso. Unya, diha po sa ditukalan ang ilang kapitana area nakadawat sa atong dokumento regarding Circular Memorandum 202-89 Barangay Unit that ang mga barangay, mayor, municipal mayor, governor, kinahanglan mo respeto gyud sila as strict implementation, enforcement, respect, ilang ihatag sa mubarog, sa indigenous rights. So, ako pud silang gipadad-an sa PD 772, mauna siya ang squatting syndicate, og niingon sad ang atong si Iglesia Cañete, buhi pa siya. May God give you a long life, Kapitana Cañete. Og iyang giingon, iyang respetuhan in the time that is right, iya na dayong i-relinquish. Maunay naanay document mga kaigsunan ko nga gisulat ni kanhing Iglesia Cañete. Ang niilis lang karon nga si Patis kay namatay naman si Alcodia. Tungod pud na sa tubig, mga kaigsunan ko, nga ang tubig atong gikuha aron na nga masulbad ang tubig sa dakbayan sa Iligan, nga kita na unta ang magpadagan sa tubig. Pero karon ato naman nang napadad-an pog sheriff's red order ang nawasa ni atong 2 weeks, last month, atong napadalhan sila. So anytime na lang, kini na lang ang Commission on Audit, Commission, ang National Treasury o ang Treasurer, kamo na lang, atong iampo nga kining under sheriff, na naman sila sheriff's red order sad nga nadawat, o ako na silang gihatagan o document stating that ila nagyong i-relinquish aron makasugod ta ni ining atong programa kay ang IPMR. Ako niya nang basta ato nang pakisayuran unsa nang IPMR. Kanang IPMR mauna mga kaigsunan ko ang balaod nga gitukod sa barangay. Tugod na sila ni anang Appropriation Ordinance number 002/2019. So ang ordinance
sa General Appropriation Funds kuhaon, mao na siyang bayanihan sa Federal Bayanihan Appropriation Funds. Kay bayanihan magsugod mangyud ang gobyerno sa barangay ilang gisugdan sa Cagayan de Oro. Ang abika nila nga ang Cagayan de Oro ang central government, the city of region, no dili Iligan, city of salvation, kay nakatakda gyud na sa secret book of redemption of the Treaty of Paris nga ang Iligan, the star, the majestic city will rise in this city to take care of Iligan, Region 10, Mindanao, and the rest of the Philippines and the rest of the world. Pero ito ang inang bayan. Unahon sa nato ang syudad sa Ginoo, sama ra gud na niadtong ang Ginoo 2003 ug nangayo siya nako og balay, nakurat gani gyud ko nga nung mangayo man siya balay nga Ginoo man siya, tao ra man ko nganong mangayo man siya balay nako. Kay ako man siyang giingon, nalibot ko naman ni ang Pilipinas regarding ining mga tribo-tribo. Wa pug ko kasabot unsa ning mga tribo nga mo claim sila tag-iya yuta. Okay man na nako. Iya sa yuta, hag-as ko kay balo nga kinsa di na nga tribo. Dili na sila tribo nga giminog Corporate Republic of the Philippines. Mauna kana tanang mga tribo nga namugna sa Republic of the Philippines. Kana sila na-register na sila under SEC. Kay na-register sila under SEC, they also belong to the Federal Republic of the Philippines tribe. Mga minugna na sila sa federal. So, dili gud siya ka barog. Kaya, niabot na lang ang 2019. Dili nila na-locate ang ground zero grassroots kilometers. Ang ilang gipangita, ang titulo. Maunang, kining IPMR dito sa Bukidnon, maunay po na nga si Dato Badong ni Adto sa Claveria, kay tungod og sa Bukidnon, kay nangita sila anang IPMR. Kanang IPMR, aron diha sa barangay, ang tanan nga mga IP, ilang leader, ilang ipa-appeal sa ilang barangay, nga mahimo lang silang uto. Ang mudumala, ang Confederated Barangay, o ang tribo, ila lang himuong apil-apil, staling pusa. Dili gyud na nganong ila man gihimo nga apilo nilang tribo nga ang ila pang lantaw sa tribo mga naay kalahati ang utak, kalahati left hand, 2 left brain and 2 left feet. Dili makabarog sa ila. Wa sila kay balo nga ang tribo nga dili nila iapil mao nang grandfather tribe. Nuno ng kanunuang nuno, time immemorial, sa wala pa nahimo ang namugna ang kalit, maunay una nga dokumento nga ang mugula sa katapusan, ang nuno ng kanunuang nuno, babae na siya, an, sulong kaluluwa, maunay mo balik sa katapusan, mga kapatid. Maunang Baibuya, the Queen of Flower, the Queen of Motherland, the Queen of Light, the Queen Power, the Queen of the South, the Alpha and Omega, nga kana nakalagda na sa Secret Book of Redemption, Treaty of Paris, nga mauna siyang Testament of Will, mauna siya, mga kaigsunan ko. Karon nga kanang ilang gimugna nga IPMR kana siya repelled na nganong niingon man kog repelled kay tungod ang administrative code, local government is already held section 534.
So Section 534, ang administrative is already repealed. Kay nga naman, ni barug naman ang Republic Act 7160 that was ratified 91 nga namugna nato diri ang Rule of Creation of Barangay Section 384. So ang local government di ay magsugod sa Section 384 mga kapatid. Mauna na ang basic fundamental, basic government nga mauna siya ang diri magsugod ang election kay naamag yun na siya sa HR 4054 nga ato pud na siyang nabungkag ug ato na karon napabarog ang kadastri 292. Mo nang soberenya na ang Iligan ug ang Executive Order 292 nibarog na ang Executive Administrator diri karon sa kadastri 292 nga mauna na siya ang Queen of Bai sa pabagatan nga ang anointed nako, gadihog nako diri maunang atong Muslim brothers si Sultan Kamama sa Pilipinas. Sila ang nibarog ni kuyog kanako ni atong June 18, 2006 sa MSU. Sugod sa NEC ang atong parade, na atay parade, nagsugod ta ngadto, nahumana ngadto sa Mindanao State University nga tambungan sa atong presidente sa MSU, President Lukman, sa atong chairman, si Chairman Jeanette Kansing Serrano, nga siya ang nibarog at that time, acknowledging me as the Queen of the South. Sirius Sumatra was present with the Sultanate of Pilipinas when Queen of the South bai sa pabagatan nga nibarog dinha sa Mindanao State University nga gisaulog. Mga kaigsunan ko, karon 2016, that is now 7 years na since namugna ng 2006 pala niya ila kong gi-anoint as bai sa pabagatan or Queen of the South ni adtong June 16, 2000 mga kaigsunan ko. So it's already 14 years. 14 years na. Kinahanglan ng yun ang bai sa pabagatan mubarog kuyog sa atong mga Muslim brothers. Nga naman, ang saat mahan, dili man lang sa Kristiyano, wala na may Kristiyano-Muslim. Apil man yun ang atong Muslim brothers. Mga descendant ni Ismail, anak ni Abraham. Saad man na sa Diyos ng Amahan, nga si Ismail apil sa saad sa Diyos ng Amahan sa katapusang adlaw. Maunang mahulog na siyang multi-tribe of Mindanao. So dili na nang may bangsang muro, na pay MILF, wala na. Isahon ta na. Munang united we stand, divided we fall. Ato unya nang i-explain. Later, Baidikay will show you the flag of Republic, Federal, ug ang ato pong banner, including sa Section 61 of Magna Carta, no? But before that, Kuya Fernando, akain mo ang radio kay aron basin unya na atay mga kaigsunan nga naay mga pangutana kinahanglan ato silang matubag kay kining atong programa
dili man lang ni sa kahanginan nga niabot sa patkasuok sa kalibutan, but our program especially should be heard kini nganhi sa Dakbayan sa Iligan. So, Kuya Fernando, andam ang imong mga greeting sa atong mga kaigsunan o also kung naay mga pangutana sa atong mga kaigsunan, please take it away. Shout it out. Kuya Fernando. Okay, salamat kayo HRMajesty. Maayong buntag usbon ko sa atong mga kaigsunan diri sa Mindanao, binigyan sa Iligan City. Sa ato usab nga labi na gyud sa atong Reynas tibuok kalibutan nga mao si HRMajesty Salvacion Legaspi Espiritu Santo. Usab ang atong hari nga mao si King Salvador Hans, ang bugtong anak sa atong Reyna. Pag-usab si John Rebel de la Piña, sa atong administrator nga mao si Bai Dikay. Usab dia si Bai Evelyn de la Piña. May pagpaminaw nimo diha Bai. Usab ngadto usab sa atong gwapo o mao'y nagbantay sa atong palasyo nga giingon nila gitawag nila Bimbol Roko sa Iligan City nga mao si Sergeant Raul Minding. Sir, mayong buntag kanimo diha. Usab ngadto usab kang Sir Francis Sagon. Good morning kaninyong tanan, no? Dugang kasuran. Paminaw lang yun mo permi sa programa ni HRMajesty kay nasa programa kada adlaw yung kini sa 93.5 di Soberenya Station gikan sa alas 6 buntag ngadto sa alas 9 sa gabi. Paminaw lang yun mo anak kay makadungog mo dihag unsay mga maayong angay natong buhaton para actually nagbarog naman gyud ta karon. Pero ang pasabon ni HRMajesty kinahanglan nga muduyog kita para ato na gyud maangkon ang tinuon nga kining pagdumala labi na gyud sa Iligan. Atong kagawasan, maangkon nato ang atong kagawasan, Kuya Fernando. Okay, maangkon na gyud nato ang atong kagawasan kay kanang nagpa gobyerno diha naglingkod diha nga klaro nya narabay issue ani nga sila nga ato ning pabuton. Tinuod gyud tong imong giingon di HRMajesty nga wa na gyud kwarta di ay kay wa na isweldo. O tinuod na siya no nya. Mangutong na lang sila sa dalan, daghang kaayong mangutong sa dalan, luoy kayong katawhan. Mo ba inyong gusto nga naay mga buaya diha sa dalan ug mangutong ug tubag pa mo kay naamoy balaod papriso mo? Sige. Ato nang iskutan, Kuya Fernando. Okay. Unya usbon ko. Pwede mo makatawag sa mong telepono dire 229-8832 229-8832 sa among cell number kang Kuya Fernando 0935-4111-448 kang Engineer Roder Katubay 0905-863-8411. Pwede po mo makatawag dito mismo gyud sa atong palasyo diya sa Barangay Palao no sa palasyo ni HRMajesty. Ang ilang telepono dito is 225-4719 sa ilang usab nga cellphone number 0935-811-4812 usbon ko para inyog yung makopya 0935-811-4812 mao kana ang ilang cell number dito nya para usab sa ilang kining Facebook. Pwede ninyo i-type ang www.facebook.com HRM Salvacion. Usab www.facebook.com KFH-MIC. Mao kana ang ilang FB page. Usab ang ilang website dito is www.indigenostribe.gov.org. ORG. Mao na ang ilang website no. Pwede na ninyo i-type para makita ninyo ang among live sa Ustream sa atong StreamYard no. StreamYard na to para makita ninyo ang atong live no. Usbon ko ang
sa atong mga tao karon nga katubitang wala pagyud no, wala pagyud makasuroy dito sa atong palasyo adto mo gyud dito para makabaton kamo og tinuod nga kaluwasan usab makatambag usab si Majesty ninyo og unsay atong angay buhaton kay ang Ginoo karon gahatag na gyud og kanang sakuna no kanang mga katalagman kaya ang Ginoo murag maglimpyo na sa kalibutan mo kana kay tan-awa karon daghan na kay mga panghitabo labi gyud sa laing nasod no daghan na makita nato sa TV kana di ba so kinahanglan nga maghinay-hinay na tag-adto dito para ato na usab nga mag-angkon ang tinuod nga kini nga kaluwasan no ang tinuod nga kini nga pagbarog nagbarog naman gyud ta pero kinahanglan gyud nga muduyog ta dito para ato yung maangkon ang ang atong gipangandoy. Okay, back to you, Her Majesty. Thank you very much. Andama lang yun ng mga pangutanan din sa aton mga kaigsunan. Kuya Fernando, imong bantayan nga ang atong mga kaigsunan ato sad silang maapil sa radio kay aron madasig gyud sila sa pagpaminaw. Kay og ang kinahanglan dasigon gyud nato ang katawhan sa Iligan nga ang atong mensahe ngadto maabot ba gyud ngadto kanila asikasuhon ang atong programa kay aron kay ang atong kalampusan sad sa atong syudad. Ato ning naatay ato sang i-greet ang atong mga listeners, ang atong mga nagbanto ang galantaw sa atong programa ug gaingon kini good morning Majesty Queen Salvacion Legaspi, King Salvador, King Hans, all patriots, Baidikay, Bainine, and all viewers around the globe. Watching here at Duales, Bohol, recorded and will attend this later break time. May buntag sa kanimo, Ma'am Jocelyn, she is a teacher in Bohol, o niapod si Josephine Hermostilla. Once again, sabi niya, good morning, listeners, 93.5, KFH Radio, Soberenya ang Inang Bayan City of Salvacion, and greetings especially and regards to Queen Salvacion Legaspi, Espiritu Santo. Thank you. Thank you. Okay, they are from Taytay, Ditukalan, City of Salvation. May mo, Ma'am Josephine. Og niingon pod ni apod si Michael Michael Paalaman. Good morning, Majesty Queen Salvacion Legaspi, King Hans, and all patriots. Thank you for your greetings, Sir Michael. Og ato po ning i-greet sad nato si Iltits Hermosilita Osima. Good morning, pamangkin. Yan, ni-greet siguro siya sa iyang pag-umangkon. Daghang salamat sa imong pagpaminaw, Iltits. Maayong buntag kaninyong tanan ato karong hisgutan ipadayon nato Kuya Fernando. Yes. Kay naara ba gyud tay programa nga ug unsay imong report, unsay inyong report diha sa inyong ed kay ang atong mga kaigsunan gusto man gyud nila nga mobarog na gyud ang dakbayan sa Iligan, manaog na ang kining mga namungko diha. Kinahanglan masayod gyud ta kung atong himuan nagprograma isa na atasarad ato nang imugna ug unsay atong mugna atong imantala aron mabantayan ug mukusog na gani ang pagsangpit ug pakighiusa sa atong dakbayan, then dili na dayon ta makasugod na gyud dayon ta nga ang inyong Pasko ug moabot man gani mobarog na gani manaog na gyud ning federalismo diretong syudad sa Iligan. Mauna gyud ni ang panahon, Pasko na gyud adlaw-adlaw. Kay mubarog na, the spirit of Christmas finally will reign.
will rise. Kay magdumala na gyud ang Espiritu sa Ginoo, the Spirit of truth, the Spirit to rule this city and the rest of the world. Active na ang Espiritu sa Ginoo nga nagbugna sa atong kalibutan. So atong hisgutan, ang bandila lang. Naay bandila. So ang bandila, ang Republic of the Philippines, di ay kining ilang bandila, makita man gyud ninyo mga kaigsunan ko, nga ang ilang bandila sa Pilipinas, national flag is actually a federal flag. Federal flag na di ay ni siya ni atong 1946 pagbarog. Ngano man nga ang Philippine flag nga namugna ni adtong 1946 nga nagwagayway na ato ning ipagawa unya nato ning dako kayo nga bandila nga kinilang gyud sa Pilipinas lang gyud ang atong ipagawa. Kung mapakita na ni Baid Dikay akong pangitaon sa dinhi akong ang akong record para ako nang makita akong ipakita sa inyo o ni ana. Okay, nga ang Pilipinas Federal Republic of the Philippines na di ay 1946. Ngano man, kay dihang gimugna ang 1935 Constitution, mismo ang Amerika, nawala na land grant. Nawala ang land grant sa Republic of America, United States of America, nawala ilang land grant 1911. So 1911, nawala na ang ilahang land grant. Mauna diha, nagsugod na sila anang Federal Republic of America. Nawala naman tong akong kuan. Okay, wa ko gabalhin ha, dili ako'y gahilabot. So karon, ayaw ninyo hilabti ang kuan. Kay otherwise, mawala man sad ko, mawala ang akong gibasa, mawala sad ko sa akong programa. Otherwise, leave it as it. Akong kuanon, kay mabother man ko sa ako ang programa, kung lihok kaning ako ang dokumento. So karon, mauna ni siya mga kaigsunan ko. Ato ni siyang imantala, o mabalik nila ang katong bandila sa Pilipinas nga naay 5 ka bandila, ato na siyang i-describe, atong i-transcribe ug naunsa na siya mga kaigsunan ko. Karon, kay daghan kay kong dokumento diri. Sa kadaghan sa akong dokumento, ni apoy akong dokumento, naapog ko'y program, nga lihukan ang akong program, dili nako makita ang akong programa kay tungod nagsalimuang ang kalibutan hasta ang akong computer nagsalimuang na kay ngano man naagyo na yung intercept sa akong. So pasensya lang yun mga kaigsunan ko, ako lang i-explain ninyo, dili lalim ako'y nagmugna sa katibukan ug unsay mahitabo diri, ako lang gihapon, di na ko ninyo malangsang sa cross. Kung inyong gilansang sa cross si Kristo, si Jesus, ang Espiritu Santo nga pinili sa Ginoo, dili na ninyo pwede ilang. Kay atong korte karon, puro na sila muro-muro court. Muro-muro court na ang naa sa korte, ang hustisya, ang inyohang naa sa dalan, mga pulis, dili na mga pulis-pulis na lang na. Ang inyong gobyerno na lang na, federalismo, military. Ngano man na, akong i-explain ninyo, ngano na siyang naingon ana na mga kaigsunan ko. Importante, nganong maingon mo, isog ka HRMajesty. Ngano di man ko mangisog? Ako'y nagmugna. Ako'y nagdeklarar sa Sovereign Republic of the Philippines. This is self-funded. This is self-governance. Asa man mo sa dihang ako ning gimugna. Ang akong kuyog, ginuora. Naay mga tao mukuyog, mawala na pod. Mukuyog, mawala. Kay tungod, interesan, bahandi.
Kay dili man ko hambugira. Dili man ko magpabilib. Nga bahandianon jud ko. Nga tinuod lang ang tibuok bahandi naman gyud nako. Pero wa ko magpakalimos. I only will work what I have. Wala gani koy ako daghan gyapon kay kog trabaho kay dili man ang kwarta god. Mooy nakapabarog nako. Hindi ang gahom sa Ginoo nga iyang gipaabot nako. Ug dili ko magdumili ni ana may kwarta man o naaman o kwarta o wala. But I will move when there is money, then it's time to fly out again and do my work in Manila. And I spend millions, at least average, ug ako nang i-average. I spend millions in a month. Kini tanan libre. Wala ko'y sweldo. Bisag isa ka piso, wala ko'y sweldo. Ug dili po ko kakaon og di pod way muluto. So naay magluto. Muluto ko, o ganahan, muluto ko. Ako naman, transparent man gud ni basig moingon mo nagray na ko dire nga sinilbihan ko. Dili, are all servants here. Everybody is servant. Unya ang mga tao musulod na lang dawat limpyo, moingon mo kay human na inig mo barog nako aya mo kwat pasensya gid mo nga nasuko ko karon. Mas maayo na lang na nga makadungog mo nga nasuko na di ay ang Ginoo kaysa ang inyong nasod labhan na mo sa elemento, maglangoy-langoy na mo dito, di nagamit sa akong pulong kay tungod giputla na mo kuryente. Pasalamat mo nga nakadungog bisag nasuko na ang Ginoo aron gireprimand lang mo na ana sa Isaiah 1. God reprimand his people. Isaiah 1:2. Basahan na. Dedicated yun na diri sa Iligan, especially og ngadto sa norte sa Malacanang. So unsa nang bandila? Ang atong bandila og naamo sa MIC live, KFH live og naamo diha, makita na ninyo nga ang inyong bandila dili pa na heraldic. Heart the Herald. Dili karon pa nga niguwa na ang bandila sa kaluwasan. Ang bandila sa Kingdom Agenda Autocratic Sovereign Monarchy nga kining bandila na wagayway na nato ni sa City Hall 2018 pa. October of 2018. Nibarog na ang atong bandila diha sa City Hall. So bisag ingon nila ipakanaog na pahuman na sa ni among program ni kanaog pud siya pero ni adto pong 2011. Remember this. 2011 diha sa Santiago ang atong bandila nagwagayway na diha sa Santiago. So sa dihang wala gyud sila mutugot kay ako man unta tong luwason kadtong mga katawhan nga lumulupyo diha sa Santiago mao nang gibarugan nga Paseo Padre ni attorney nga kanang Paseo Padre ni Saragosa bayad na sa iyang pagbungkag sa namuyo diha sa Santiago. Saksi kay nang mga katawhan dinha sa Santiago ug nahinumdum mo ang atong bandila diha na ni barog. Pero sa City Hall ni barog na sad na sa City Hall. Pod sa atong Armed Force of the Philippines second Mechanized Brigade ni barog na sad ang atong kaya you like it or not ni barog na ang atong bandila diri mismo sa Palao Barangay Unit every day, Monday to Friday, ang atong bandila gawagayway diha transition banner.
Pariha na sa 1946 sa nag giwagayway na ang Philippine Republic, ang Pilipinas mo'y kinatasan ang Amerika maunay naa sa ubos. Karon ang sovereignty naman. So ang sovereign flag mauna siya gituboy ubos sa federal national flag. So karon kining federalismo naana pud sila gituboy nga lain nga mga bandila. Bandila sa bangsang muro. Naasad sila'y bandila sa Luzon, na ilang bandila sa National Mindanao, naapod sila'y bandila sa Visayas. So, mga kaigsunan ko, gahimo sila bandila. Ngano man ang mga tao, wala man mangutana ana ang akong bandila ni adtong last month, BI ang akong bandila ni adtong mga July gyud siguro, July, August, nahimong issue sa Iligan ang ako ang bandila. Naamang yun na si Kunji. So, karon among gitubag, naibalaod. Una sa tanan, Executive Order 292. Executive Order 292, Administrative Code under Book 1, Soberenya ang gipangita kay ang tag-iya sa Kadastri 292 sovereignty nga maunay di barugron. Naaktay atong bandila 2008 pa. Ngano man karon pa Manila gipangutana ng akong bandila. Nga gawagayway naman na sa tibuok kalibut niabot na ng atong bandila na nawagan na ang atong bandila sa tibuok kalibutan. Ang inyong national flag, inyo na nang gitago, inyo na nang gibutangan og border nga yellow. Unsa may pasabot anang bandila sa Pilipinas nga gibutang og border nga yellow. So, outline na yellow. Unsa man na? Meaning to say, ang Pilipinas nisakay na sa barko, maritime law. So, under UCC, Universal Easy Zone. So, karon mga kaigsunan ko, ato na nang gibawi. Ato na nang pabarugon. Karon nagsalimuang na ang inyong panggamhanan. Una sa tanan, delikado kayo ang Pilipinas. Kaya nga naman, ang chairman sa World Health Organization, ang chairman sa World Health Organization, nakikita sila kang President Marcos. So unsa may pasabot ana? Nganong nakikipagkita man ang head sa department ng World Health Organization. So ang department sa World Health Organization nakikita kang President Marcos. Mga delikado kayo ana. I hope we get the chance. Akong basahon sa inyo. Niguwa ni sa GMA News Online. World Health Organization Chief Tedros Tony Blair met with Marcos. So kuyog di ay ini si Tony Blair. Kinsa man ni si Tony Blair? Kini si Tony Blair, dati ni siyang Prime Minister of Great Britain. Grabe na kayo niya, makita na yun ninyong sign. World Health Organization Chief Tedros with Tony Blair meets with Marcos. The Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus pays a visit to President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. on Tuesday, October 25, 2022 of the Press Secretary. Mga kapatid,
delikado na kaayo ang gihamtangan sa atong syudad. Akong basahon ni siya karon unsay nakasulat. Niingon, unsay gimantala. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. met with World Health Organization Director General Dr. Tedros and from United Kingdom Prime Minister Tony Blair. There you go. Is separate courtesy call at Malacanang on Tuesday. According to the palace, Marcos and Blair talked about the wide range of topics about bureaucracy and governance based on the best practice is developed in developed countries. The present at the meeting were Executive Secretary Lucas Bersamin, Senior Deputy Executive Secretary Hubert Guevara, Special Assistant of the President Antonio Lagdameo, and Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Mga kapatid, delikado kayo ta. Mauna di ay ni nga ang undersecretary is General Casculan. Si General Casculan was appointed by President Marcos last week. I don't have the exact date, but last week he was deputized, appointed by President Marcos as Undersecretary of Department of Health. Now, mga kapatid, mausa di ay na wa mo ka-notice ni adtong weekend ang mga DOH, mga police DOH na napod diha sa dalan. Ang tanang sakyanan ilang gipanghuno, pangitaan nag-booster, nagsugod na ang ilang military police sa booster. Ug nahinumdum sad mo nga ang inyong mayor, ang resolution, may say resolution order 37. Ang iyahang executive order, maunang booster, dili mo makasulod sa tindahan kung wala mo'y booster, dili mo makasulod og trabaho og wala booster. Pila ba gyud katawo mapatay bago gyud mo makahibalo nga kining booster ug ang COVID-19 is not a health vaccine. This is in consonance to the digital currency kay wala na gyud sila'y kwarta. Kay mawala na ang kwarta karon ang DOH, mga pulis, diha na sa kadalanan ilan ang gimandato ang vaccine. Vaccine and booster. Sila sa mga tindahan, establishment, manuktok na sila kabalayanan kay ilang pangutanon kung kinsay naay vaccine o dili. Di ba military na? Mao nay federal. Is that a government you want? Kamong mga naay sovereign ID, dili na sila kahilabot ninyo. Naay manuktok ug miingon mi wala mi a sovereign citizen. We are registered. Kaya kamong mga naay sovereign kung ang inyong ID paso na ba na o dili, you have to activate your sovereign ID. Ug unsay inyong problema sa inyong ID, you have to report to the office para makahatagan na og clearance, mga kapatid. Unless gusto sad mo appeal anang bakuna, wa ko'y mahimo. Pero naaman mo'y ID o wala, good mo denounce,
mo deny nga dili gyud mo magpabaksin, dili mo pugson kay naanay balaod executive order. Republic Act DI, may Republic Act 11525. Sa balaod ni ana nakalagda na nga dili mo kinahanglan magpabakuna. Inyo nang katungod na anang ako. So, dili na ninyo kinahanglan. Okay, thank you ba Ibikay. Kaskulan, appoint to DOH. Hit. XPNP chief. Defend self. So, siya na karon ang na-appoint sa DOH as undersecretary. So, karon giandam na. So, mauday po na nga niabot na po di ayning niabot sa di ayning General Director sa World Health Organization. Delikado ang atong bayan. Ngano ilan ning gimugna, ilan ning gimugna tungod sa pagkawala na sa bandi. Karong Nobyembre, malagmit ang inyong piso di na gyud madawat. As long as na ako, naapagyud mo'y kaluwasan. Kay ato naman na siyang gi-enforce. Gi-enforce na ni siya na siya threat order. Ang atong Commission on Audit ug ang atong Treasurer nakadawat na sila atong dokumento nga ang bahandi dili na gyud na nila ipagawas. Kung wala nay approval diha sa quasi-judicial. Unsa man ang quasi-judicial? Quasi-judicial is tribunal. Tribunal court. Ministerial of the Sovereign Republic of the Philippines. Wala gani na dili na makabarug ang ilang federalismo mga kapatid. Kadtong mga naturukan. Sige lang. Na naman gyud na. Di naman na mabawi. Pero kinahanglan gyud nga mudangop gyud mo sa New Palao Barangay Unit sa central government. Mudangop gyud kamo kay aron makapadayon na ta, makamugna na ta og ma-deploy mo, katagan mo appointment og asa man mo dapit manrabaho. Naatay atong kaugalingong bahandi mga kaigsunan ko. Naatay atong kaugalingon nga bahandi. Kay tungod naatay atong kaugalingong bahandi, dili mo kinahanglan bakunahan. Kay kita man ang lehitimong gobyerno, kay kanang ni ang federal is an NGO, ato na silang girepel, naana sila'y notice nga kana si Celso o kana si Mayor Xiao, naana na sila'y nadawat sa writ of execution, possession, and demolition, sheriff's writ order, ug ato na siyang gipublish sa newspaper. Ngano man, ug mahimo na lang unta mo, automatic na lang mo respeto na mo sa katawhan, nga dili na mo gobyerno. Baga sa gaimog naong ba? Gapadayon gyud mo, pagpangamkam sa Inang Bayan, nga bankrupt naman ang Iligan. Napuno na ninyo og utang. Ug kana ganing National Steel Corporation, niguwa sad na nga ang National Steel Corporation inyo man ang giangkod, labi na si Celso Rehencia. Nga karon, wala na si Celso Rehencia, duha na pud noon sila, si Celso Rehencia og kining si Mayor si Au. Unsa man, ilang nga ang ECZ zone, himuon nila commercial zone ang NEC. May inyong titulo. Wala man gyud mo ang inyo, puro man lang taon mo pagpangawat. Uy. So niguwa ang entry judgment sa Supreme Court. Nga kini sila, wala gyud ni sila katungod na nga magdumala dinha NEC.
Unya gani mga kaigsunan ko ha, sa ako nag-giingon sa inyo ha, Executive Order 292 instituting the Administrative Code 1991. Sovereignty ang gipangita na Introductory Provision Book 1, Sovereignty and General Administration. So mao na, dili na lang administrator, soberenya, chief executive officer, ruler ang maoy nagmantala sa inyo sa kahanginan. Mao na siya tinuod. So, karon mga kaigsunan ko, gipadayon nila ang paglingla. Kining IPMR. Kay kining ni ang nagbarog nganhi, nga tribong kingdom, Maharlika Kingdom kuno. Kini, global ni siya, national ning ni ang kingdom. Expel na sila. Ang Supreme Court, ni ato na sila sa Supreme Court of 2018. Gipadalan kog dokumento sa Supreme Court nga kini sila, nag-claim na sila nga ilaha kunong ipakancel. Ipakancel nila ang GR 171913. Dili man na makanselan ko ang GR 171913. So ilang ipakancel ko no. Ipakancel nila ang GR 171913 sa Supreme Court. So ang Supreme Court nagpadala na sa ako og notice nga ang ilang claim is expunged. So, maunang na ang dili gyud na siya makabarog. O, salamat kaayo. Sa ilang gikuan diri nga ilahang ipakancel, akong basahon ha. January 28, 2019, 3rd Division Supreme Court. September 26, 2018. Paragraph 1. King Salam Emilio Delfin Ilacan Loisong, Tagian. Letter intent and recommendation of King of Kingdom of the whole Philippine Archipelago. Dated June 18, 2018, stating among others that he is appointing Ombudsman Conchita Carpio Morales or Justice Antonio T. Carpio as the Prime Minister of Maharlika Kingdom, Philippine Archipelago. B. The letter of November 19, 2018 requesting the Ombudsman and the Department of Justice to investigate some officials of the COMELEC, the Bangko Sentral of the Philippines, et al., in relation to the gold deposit in the BSP to which the Tagian clan is the legitimate heir. Second paragraph of the notice of the 3rd Division of the Supreme Court, Raul Lau Apurelio and Erlinda Lau Apurelio's letter dated June 25, 2018, requesting the petition for annulment of judgment filed by the Solicitor General on April 9, 2002 on GR number 171913, which they say has been pending almost 17 years and not in JR number 22032. Letter on July 23, 2018 requesting urgent motion for early decision of the said petition for annulment of justice
and starting that the land ownership under the Land Registration Act 496, Act number 2259 is protected res judicata. Tinuod yun na siya, protected res judicata. Letter dated August 23, 2018. Again, requesting the status of the said petition in the reconstitution filed June 27, 1997 is filed with technicalities and fraud, considering that Anacleto Gal Acopiado, who died 3 years prior to the filing of the case, was included as a party. And a letter dated November 19, 2018 of Attorney Luis de Vera requesting the status of the urgent motion of the early decision of the petition for annulment of judgment filed by the Office of the Solicitor General April 9, 2009. Ito, sagot ito ng Supreme Court ha. Anong sabi? Annexed to the letter dated October 24, 2018 of Attorney Ariane Matencio of Abis Malong and Associate, Counsel of the Republic Mines and Investment Company Incorporated, requesting certified copies of the judgment and entry of this case. The court denies the said request, and Investment Company Inc. is not a party to this case. Signed by Ismael Domingo Batong, Deputy Division Clerks of Court, with Wilfredo B. Lapitan, Division Clerk of Court. Now, these people, they mentioned res judicata. Ang case ko no, nga GR 171913, ato lang nang hisgutan. Nga ang case ko no, sa GR 171913 and Land Registration Act 496 and Republic Act 2259. Kining 2259 mo ni ang use holy is protected by res judicata. Kung saba lagi sila kasabot ining res judicata, mga abogado man tani sila ang nag-file. Mo nang abogado na gani ang magpaluyo sa imo pildig yung ka. Kay ngano doesn't mean they are lawyer, they know the law. It doesn't mean they are judicial justice, they also know the law. No, they don't know the law. Because if they do know the law, kung kabalog yun sila sa balaod, di na nila hilabtan. Kaya nga naman, kining GR 171913, the Book of Entries of Judgment, that the case is already dismissed for lack of jurisdiction, recorded 2006, is on record in the entry of judgment. Meaning, dili na ninyo ma-reverse unless you are the owner. Dili man pud kamo ang tag-iya. Claimant man lang mo. That's why the court, the third division, the court denies of the said request of the Republic Mines Incorporated. Kay kining Republic Mines and Investment Company Incorporated, mauna po ni ilang gidala under federal economic sa ICUSOC. So ang ICUSOC diri na naka-register ang ilahang pagpangamkam na pod sa patrimony of the nation. Exploitation of minerals and natural resources kay tungod wala naman sila teritoryo, ni barog naman ang sovereignty o ilang huna-huna kay ila ang bahandi, ila tanan ang tao, so ila ang gobyerno. No, dili kamo ang tag-iya sa gobyerno kay dili kamo ang tag-iya sa yuta. Ang sovereignty isa raman. So mauna siya
nga nga balaod kay naagyud na siya'y balaod tanggi huptan. Kuya Fernando, I hope maghatag lang yun mong sign in case kung ang ato mang mga kaigsunan na amang yun na sila yung mga pangutana diha, you let us know kung naapay pangutana ang atong mga kaigsunan. Back to you, Kuya Fernando. Okay, salamat, HRMajesty. Naagi pangutan natin ay bagong katiks din nato. Ingon niya, maayong good morning, Majesty, na ay nangutan na diri. Nibarog naman kaha mo, unsa pa may kulang nga hangtod karon na paman gihapon ng Superman naglingkod paman gihapon sa City Hall kanus mana muhawa taga mahayahay ni Majesty imong tigpaminaw. Okay. God bless and more power. Back to you, Her Majesty. Salamat ka na igsuon diha sa mahayahay kay labi na ra ba kaning mahayahay no. Luoy kay mahinumdum mo sa 2017 kamo dinha sa mahayahay giduaw mo og lunot. Kahinumdum mo nga ako gahatag gyud ko ninyo dinha og 3 o 5 ka kilo nga bugas og unsay ako maabot diha sa inyo diri sa Kasol og nahinumdum mo ako ga-donate ko dili na siya ang akong gihatag ninyo private money ako tong personal dili to kwarta gikan sa DSWD ha ako to so karon maghatag na pud ta og bugas pero akong giingon mga kaigsunan ko ang kulang na lang gyud ini kamo nga magmarcha na pud ta, magpundok ta, muana ta sa City Hall, we take our government back, o diha bata sa plaza, atong nang Soberenya na ang Iligan, ato nang himuag programa, Soberenya na ang Iligan, kay ato naman ang gihatagan og notice. Nadawat na nila ang notice sa tibuok ahensya ngani sa dakbayan sa Iligan, nga Soberenya na ang Iligan. Nga pwede na tang mo gamit sa tanang facility. Pero unsaon man ako paggamit sa facility nga ang mga katawhan wala pa man pud mo mudangop diri kanako. Kay ug nidangop pa mo diri kanako nakuan ato na silang isangyaw sa radyo, ato na siyang maghimot tag flyers aron atong mapaabot na ngadto sa atong kaigsuunan diri lang mismo sa poblasyon. O gusto lang yun ninyo no? Palao, Mayahay, Ubaldo, poblasyon, Santiago, kining Tambo, kita lang diri gikan lang din sa tulay sa tubod ug tulay sa hinaplanon. Kita diri magtapog ta diri diha sa plaza kay aron ato nang ipamantala abot sa tibuok kalibutan, local, national, and global nga naatay nakatala nga mga adlaw ug ang atong mga kaigsuunan sa tibuok kalibutan nga ni kuyog sad nato muduyog sa atong pagbarog Soberenya na ang Iligan ug kinahanglan mga naog na gyud sila kay naa naman po sheriff's red order sila. So ni-violate na sad na sila sa executive order number 44 ni President Duterte. Kini pod si President Marcos iyang executive order nga sa iyang executive order o ga-mention sad si President Marcos sa iyang executive order nga ang kuan kuno Cadastry 292 Executive Order 292 kinahanglan ato sad na siyang subayon. So subayon mubalik gyud ta sa Cadastry 292 maunay sugo puti. So meaning to say kay wala man gyud makabarog ang Lone District
nga maunang City of Salvation. Kay kining Lone District dili man ni gobyerno. Ang Lone District maura ni siya giseparate lang ang Iligan sa Lanao del Norte. So tungod ni ini naanay balaod nga ni guwa mga kaigsuonan ko nga mugna ni BBM. So ato gid na siyang subayon. Ato na siyang tumanon. Violate na pud na sila. Ang kini sila tanan nga naa dinha naglingkod sa City Hall, wala gyud sila gihimo kun dila exist. Ang existing law mauna siya ang 1987 Transitory Provision of 1987. Nga ato na siyang gibarugan mga kaigsuonan ko. So wala sila gihimo kundili sa pagsupak sa balaod. So ang pangutana karon mao ni kanus aman pun mong pangutanon. Kanus aman mo barog. Nganong dili man mo magpahibalo diri nga kamo mukuyog mo kay aron maprotektahan sad mo, di ba? So ang ato diri mo nang naata diri sa hangin kay atong gipaabot dinhi sa atong mga kaigsuonan nga atong ipabarog ang sugo sa inyong presidente nga si Marcos nga niingon na siya atong pabarugon ang Kadastri 292 ug respetuhan lang pod ang health consciousness. Wala man tay problema, anak. So, maunang mga kaigsunan ko, ato gyud na siyang tumanon ug ato na siyang barugan. Back to the studio, Kuya Fernando. Okay, HRMajesty, salamat kayo sa imong tubag, HRMajesty. Naot nga katong naghatag og pangutana inyong na batian na nalinawan mo sa kining gi-explain ni HRMajesty about sa inyong pangutana. O kinsa pa tong mangutana, pwede mo mutawag sa among telepono diri 2298832 usab sa among cell number 0935-4111-448 o 0905-863-8411. O mismo dito mo mutawag, pwede mo mutawag mismo dito sa palasyo sa Palao ngadto kang HRMajesty sa ilang telepono 225-4719. Usbon ko 225-4719. Usab ang ilang cell number dito 0935-811-4812. 0935-811-4812. Live ta sa duha ka on air ta no sa duha ka istasyonan 91.5 Freedom Radio ug ang 93.5 di Soberenya Station nga naa nanukad diha sa Barangay Palao diha sa palasyo ni HRMajesty Salvacion Legaspi Espiritu Santo. Usbon ko katong mga tawo nga wala pa gyud no, wala pa makasuroy dito, makaadto sa palasyo ni HRMajesty, adto na ta dito, muduyog ta dito para maangko nato ang tinuod nga kaluwasan, ang tinuod nga pagbarog no. Tinuod ni barog naman kita, pero ang gusto ni Majesty nga magduyog kita aron atong maangkon ang atong gipangandoy. Mo nay tuyo ni HRMajesty kagawasan. Maangkon yun nato ang tinuod nga kagawasan. Kay kung maghugpong ta, magkuyog tang tanan, parihagod sa kining kahoy og isa ra ka buok pasigaho nimo dili gyud kana siya mo siga no. Kinahanglan nga atong duyugan, atong dugangan ang kahoy, daghan kita dito para mo dilaab kini para maangko nato ang giingon nimi HRMajesty nga mag-ubang tang tanan. Mag-ubang tang tanan para ato na yung maangkon. Okay, back to you. Okay, Kuya Fernando, ako nang i-explain. Wow na to ang fear, ang kahadlok sa atong mga kaigsunan. Unsa man na ang ilang gikahadlokan. Medyo ako mang nakita nila mga terorista, na rebellion ni against sa ilang gobyerno.
Remember, niingon ko, dili sila gobyerno. Ang gobyerno, teritoryo. O ang namuyo, mauna sila ang gobyerno. So ang katawhan ug ang yuta maoy gobyerno. Kini sila nga naa dinha sa City Hall, federal, NGO, military, to kill all of you. Bakunahan mo ug patyon mo. Unsa man na? Di ba sila ang terrorist? Sila ang terorista. Sila ang rebellion. Ni-rebel sila sa gobyerno. Akong basahon, naanay balaod. Basahon na to ang balaod sa Senate Bill number 1083. An act amending certain provision of Republic Act 9372, otherwise known as an act to secure the state and protect our people from terrorism. Kanang nahitabo lang sa kauswagan ang kanang naang atong NGCP nga ilang gibombahan, that is terrorism. That is done by the Republic Federal. Naanay nangulo nila diha, ang nangulo nila diha ila ra pud ng gobyerno sa gobyerno kuno assimilation government. Atong basahon kining Terrorist Act. Section 1. An act shall henceforth be known as Human Security Act of 2007. So, Human Security Act, kagwapo man di ay ining akta, ni ining Terrorist Act. Kay an act to secure the state, atong estado, to protect the people from terrorism. Rebellion and terrorism. Mauning ni ang an act 9372 to secure the state kita, to protect the government and the people. So section 2, section 1, short title ni ingon, the act henceforth be known as Human Security Act of 2007 against Terrorism Act of 2019. Maudi po ning ilang ang rule of court ila pong amend. So daghan di ay ang mga na-amend ini. So kauban na ni sa amendment Anti-Terrorist Act. Remember, the rule of court and the rule of law is to protect the government and the people. Section 2. Section 2 of the same act is also hereby amended to read as follows. Akong basahon. Section 2 declaration policy ha. Ang policy is reads, it is declared a policy of the state to protect life, liberty, and property from act of terrorism. Kinsa man ang terrorism ron, kanang nanlingkod din ha, mga CCP na sila. They are Chinese Communist Party, the Red Dragon, the Confederated Barangay, the Federal. Mauna sila under vaccine, chemical warfare. Muna na sa chemical warfare, mga kaigsunan ko, kanang booster nga gusto ni Siaw o ni BBM, mandato, labi na nga ang ilahang undersecretary sa DOH, karon si retired General Kankulan. So, mauna na ron, ug naapag yun, bisita pa yun, kwarta-kwarta ni. Kabalo ba mo, nahibaw-an sad ni, nga ayok na mo interest sa atong radyo, nga tungod ni ini, nabungkag, nga naa di ay gulang sa una, unta na sa World Bank, nga ilan na pong gamiton para ipalit sa booster. Then booster citizen.
Kinsa ng citizen under federal government, kay kami di man mi citizen of the federal. We are God's subject. Subject me sa God. We are not the citizen of the federal. You have to find the clear definition, mga kapatid. Naanay definition, ato na po niya nang ibalik kanang canon law sa hierarchy nga naana universal law na ako i-explain unya na universal law, natural law, maxim law, sovereignty kana ako nang i-explain unya ha paingon na sa citizen. So section 2 of the Terrorism Act Declaration, let me repeat again. It is declared a policy of the state to protect life, liberty, and property from acts of terrorism, to condemn terrorism as inimical, dangerous to the national security of the country, and to the welfare of the people, and to make terrorism a crime against the Filipino people, against humanity, and against the law of the nation. Nakita mo? Kana silang nanlingkod under federal organization is deadly. Then let me read the second paragraph. In the implementation of the policy stated above, the state shall uphold the basic fundamental liberties of the people as enshrined in the Constitution. So maunang Kadasri 292, executive order, maunang muguwa ang sovereignty. Then muguwa ang existing sovereign rights. We, the sovereign Filipino people. So this is to protect. So kini sila, they are terrorizing the sovereign people. So, atong continue ha. In the implementation of the policy stated above, the state shall uphold rights and fundamental liberties of the people as enshrined in the Constitution. Unsa pa man na siya ang kuan-ana? Ang DOH becomes a criminal. Scary na kayo sila. Ang atong mga bata, ang anak sa atong mga anak, ilan ang planuhang patyon? 2-3 years, you will be gone. Ug makuan pa gyud na inyong booster nga naa the agreement, maunang naa diri ang General Director of the World Health Organization and the Prime Minister America, the British Prime Minister, sabot na di ay kay naa may 87,000 metric tons of gold nga nabilin dito sa Amerika as of Great Britain. Di na nila magamit without the quasi-judicial, quasi-government. Unsa man ang quasi-government? Tribe. Maunang sa rule of court, the quasi-judicial is the customary law. Maunay tag-iya sa rule of court. So, diri ang atong basic rights, ang atong LTO, charter man na sila. Federal na sila charter, maunang na ang di na mo patingugon, mutingogan mo, prisuhon na dayon mo. Pangayuin na sila, asa na sila nagkuha og katungod. Diri lang ta sa Iligan, magsugod, tutok ta sa Iligan. Ug asa man ganitong na ako'y mga sovereign subject, na ako'y sovereign subject. Like in Davao, Bukidnon, Bohol, Leyte, Negros, Luzon, Samar, Palawan. So kining mga lugar, mamarog na sila. Know the law. Defend yourself by the law. That's the only way that you will achieve your freedom, your liberty and property against terrorism nga kanang mga pulis-pulisan. Remember, kinsay nagbayad ining mga ahensya, mga pulis?
ang inang bayan ug ang katawhan, ang inyong buhis nga inyo. Mo inyong kuan mo unang na ang the people is sovereign over military. Ano man sila hari diha. Then it says, the state recognized that the fight against terrorism requires a comprehensive approach comprising political, economic, diplomatic, military, and legal means, duly taking into account the root cause of terrorism without acknowledging this as justification for terrorist and or criminal activities. Such measures include conflict management and post-conflict peace building. Addressing the root of conflict, of building state capacity, promoting equitable economic development. Promoting equitable economic. Karon no, ang inyong agrarian, ang inyong Department of Agriculture, gisudlan og elitist, ang inyong yuta, pautangon mo, nga di na mo makabayad, di ginagani mo makaharvest, di na mo makabayad, embargo na ang inyong yuta. Kining Fisher Folks pod, gisudlan sa ni sa mga elitist. Ang tanan nga mga fisherman, gipand na sila sa ilahang Fisher Folks cooperative. Ang ila tanang mabingwit na asilay merkado nga ilang ihato dito. So portion ra ang mukita maunang kooperatiba sa elite nga maoy nagpan sa ilahang project. Makita na ninyo mga kaigsuonan ko. Niingon dayon diri. The fourth paragraph. Nothing in this act shall be interpreted as a curtailment, restriction, or diminution of constitutionally recognized power of the executive branch of the government. Kinsa man ang executive branch of the government? Diri sa ato, Palao Barangay Unit, na adya executive government. It is to be understood, however, that the exercise of the constitutionally recognized power of the executive department of the government shall not prejudice respect for human rights, which shall be absolute and protected at all times. Nakita nyo, kagwapo man di ay kaining terrorist act. Kinsay terorista? Kanang nanlingkod din na sa inyong federal government. Kuno, NGO na sila mga kaigsunan. Ni apa, atong basahon, Section 3, Republic Act 93-72 is hereby renumbered and amended, inserting a new Section 3. Section 3 definition of terms as used in this act. Conspiracy exists when two or more persons come to an agreement concerning the commission of crime defined and penalizing under the provision of this act and decide to commit this. Kinsa man sa ako lang, kinsa may kuan, kining yan tinago, kini si Salvo, Department of Education, ang kanang mga katawhan nila diha. This is part of the conspiracy. So, forcible entry ka tag-iyas yuta, ilaha ang gobyerno, wala na siya'y notice of warrant,
ila lang gi-exercise ang ilang gusto. Dili na pwede, mga kapatid. Maunay conspiracy. Mauna ang ombudsman, manubag yun sila sa kay naay kaso nga akong gipaabot ngadto sa ombudsman kay ang ombudsman nasayod nga sila kuwaranto na. Unsa may pasabot? Kana sila nanlingkod na sila sa office nga wala na sila nay katungod. Bisag tangtango na sila nato. That is still legal. Kay nga naman, wala naman na sila opisina. Ang ilang korte, di naman na korte. Kaya kinanglan, muhawa sila sa dakbayan sa Iligan. Maunang ako na silang gipadadaan, vacate. Naana po na sila sheriff's red order. I hope nakadungog diri. Ang trust o ang commission on audit nga ang funds nga ilahan na yung i-relinquish nga ni sa ato kay ang Supreme Court naamang gani gyud ang Supreme Court ngadto ga paabot sa atong gobyerno. Okay. Section 3B. Critical infrastructure refers to an asset or system that is essential for the maintenance of vital societal health, safety, security, economic and social well-being. Nakita ninyo mga kaigsunan ko? Diri lang sa Republic Act 9372 Section 3. Kini tanan akong gibasa sa inyo, ilang gi-violate. Unya ako ray inyong paadtuon nga inyo man ako di man sila kahilabot nako. Kamo man ang inyo mang katungod ang gihilabtan. Asa man mo? Moingon ko, sige, apply na mo diri. Kuha mo kuan i-deploy ta mo. Tagaan pa ta mo bugas kay wala na may kwarta nga mugawa. Unya ako tanan gihapon. Sa bagay naa man na sa Biblia ba? Nga sa nasod nga akong abdan po. Nga absuon akong pamilya. Wala mo tuo. Unito man biya gyud. Unya gi-address bi gyud na sa akong amiga nga lawyer. So unsa man na, ko tinuod lagi majesty noon ko, tinuod. Mo nang di ko masakit. Kay ug wala pa na siya nakasulat sa Biblia no. Sakit kayo biyaan gyud nako. Di gyud ko magpatuga-tuga kung kining akong gilakaw, wala man gani ni sa Biblia mo nang natural law. Diri nako sa natural law. Unsa man ang natural law? What comes around goes around. The law of physics na wa pa ko mahuman ining ni ang atong gibasa ning terrorism ha. Kay nga naman importante kaini nga inyong kasayran kay wala mo masayod nahimo na noon mong kaparte sa terrorist. Dili ang NPA terorista. Ang NPA nangita na siya gobyerno nga makaprotekta sa inyong katungod. Kay ang NPA tinuod lang nanlingkod na sa inyong pagnaana sa military, naana na sa mga ahensya, pagkakomedi, mga kaigsunan ko. So, ato ning padayon man ha, ganahan ko ining ni ang Section 3B. Critical infrastructure refers to an asset of or system that is essential for the maintenance of vital societal functions, health, safety, security, economic and social well-being. It may include, but ito, communication, emergency service, fuel, energy, dam, finance, food, public service, industry, transport, radio and television information, technology,
commercial facilities, chemicals and nuclear sectors, and water. Pagka-importante gyud kaayo ining niang balaura. Mo nandita mahadlok ining terrorist nga ug naay rally, wa man ta nag-rally. Ang atong this is public, naghimo ta og public information so that the people know. And we have to be united in one as sovereign Filipino, serving God and country, nga kita barugan na to ang atong katungod. Section C, foreign terrorist. Mauna na, kanang mga ISIS, ilatang gipadad-ag ISIS. Mauna ng mga terrorist gipadala sa Illuminati. Illuminati, mga kabals, ang gapadala ana nga maunay nisunog sa Marawi. Sila may nisunog sa Marawi, mga kapatid. O niya mo to'y ISIS. Mauna siya ang foreign terrorist. Mao po na, ug na may mga Pilipino diha. Sila po na ang mga, dili na sila tunay nga Pilipino. Atong basahon na, foreign terrorists are many persons who traveled to a state other than their state of nationality for the purpose of perpetrating, planning, or preparing for, or participating in terrorist act, or providing for or receiving a terrorist training. This shall also include individual residents abroad who come to the Philippines to participate in perpetrating, planning, and or preparing for or participating a terrorist act or for or facilitate terrorist training here or abroad. So kini sila mga kaigsunan ko, mauni silang mga ISIS, mauna sila nibungkag. Ang nahitabo gyud sa Marawi, abi ninyo mga kapatid. Ang nasakitan dito no, ang military ug ang katawhan. They are all in the same basket. Kay ang atong mga sovereign patriots dito, nibiya man ngadto kay wa man sila labot. Sila ra pud nang nagira. So nahulog ang naapod na siya civil war. Kumidi kay niya ang taga City Hall karon. They are ito naghisgot manggod tag terrorist ba. Ang ilang banda ni banda rito, ni banda roon, ilang hatagan og alingog-ngog ang atong radyo kay abi nilag masamok ta. Mao nang ang City Hall, mao na silang kauban sa terrorist. Ang pagbungkag sa atong radyo, ato na nang gibasa ha, mao na siya ang section 3, B and C. Sila na. Okay. Ato nang basahon, kining section 47, gwapo kaining section 47. Applicability on the revised penal code. Notwithstanding any law, rule, or regulation on the contrary, the provision of the revised Penal Code Act 3815 as amended shall not apply in the provision of this act, provided that in the case of minor offender in conflict with the law, the provision of the Republic Act number 11188, otherwise known as Special in situation of armed conflict act shall apply. Then it's also saying section 48, appropriation. So naanay bahandi nga naka-appropriate mga kapatid. The amount of 500 million pesos. Maudi ay ning si Sara Duterte.
nangayo siya og 500 million pesos iyahang kanang sa iyahang secret military something nga nangayo og 500 million pesos. Duterte ang nangayo ini. Siya mo apply ini. Nakita mo? Ang federal mismo ang nikuha. Kinsa man day mo kuha ini? Quasi-judicial, quasi-tribe. Meaning tribunal tribe ang mukuha. Kita. Mao nang kining kuha, kining City Hall, ilawa naman ni sila. Ila ning ihato diri. Kung gusto silang mo transcend, mo duyog na to. Kuyog na to. Ug dili. Ngano man, na universal law, na apoy maxim law. Ilag yun na ang sundon, na apoy natural law. So kini, gasubay ni tanan sa ila. Ang biblical ni, maunang natural law. It goes in the Bible. Atong basahon kining section 48, appropriation. Mao po ning ilang gi-applyan sa IPMR. IPMR, kaning ilang bayanihan act nila, appropriation, ilan ang gikuha, diri ni pinaagi diri. So, unsa may giingon? An amount of 500 million pesos is hereby appropriated to the council as an initial fund for the effect and immediate implementation of this act. Thereafter, such sum as implementation of this act shall be included the annual General Appropriation Act. Ay, kagrabe. Dili gani siya mahimo. Kaya nga naman, the General Appropriation Fund belongs to the existing Constitution. Article 18, Section 26, nga gisuportahan gyud na siya sa EPRA 8371, Section 71, that the local, diri sa ato, local, national, and foreign, maunang na ang General Appropriation Funds, tibuok pundo sa tibuok kalibutan, nga ang makakuha ana is the quasi-judicial queen, ruler, Salvacion Legaspi, Espiritu Santo. Now, Section 49, atong basahon. Implementing rules and regulation. Remember ha, mga kaigsunan ko, nga kining Senate Bill 1083, matud pa ni Senator Lacson, ug inyo ning basahon, maunay pinakagwapo nga mo protekta kuno nato. It is our protection and he is right. Now, mga pagbasa nato, nabasa na ko ni sa una, pero karon gyud mas klaro na gyud kaayo, kay nga naman, ni barog na gyud ang federal organization, military, 100 million, ug ang tanan military, maunang ang mga kapulisan, ni support gyud kang Vice President Duterte. Nga basin pod, si BBM, ilang pa kanaugo na, kay aron ang Duterte mo balik sa power. Dili na pwede. Kaya nga naman, na may People's Initiative nga niabot na sa Second Supreme Court ug naa po na resolution in bank. Resolution sa Second Division in bank nga akong gi-resolve nga ang tanan COC, Certificate of Candidacy, sa tanan national is nullified. Nga naman, kay wala man ang original barangay pa ni Barog na ana sa Senate Bill 4054. Section 3, diha magsugod ang quasi-tribunal election. So karon mga kaigsunan ko, atong basahon ang Section 49, Rules and Regulation. The Anti-Terrorism Council and DOJ
with the active participation of police and military institutions, shall promulgate the rules and regulation for the effective implementation with this act in 90 days after its effectivity. This shall also ensure full such rules and regulation for both houses of Congress and all officers, members of various laws enforcement agencies. Now, una sa tanan, ang federal NGO, dili sila maka-implement ini. There is no proper implementing rules. Maunang diha sa Malacañang karon, nagkabuang na ang ilang kabinete, daghan ng nangatangtang, balik tangtang, nabungkag sila diha. Maato na lang na silang paminawon. Kay kana si Bersamin, nga secretary sa presidente, siya ng Chief Justice Bersamin nga nidawat sa kuwaranto. Kauban na sila ni Antonio Carpio nga nakuwaranto, maunang nanghawa sila diha sa judiciary. Tungod kuwaranto na sila. So karon na mali na pud sila sa Malacañang, dili gyud kabarog ang Malacañang tungod ining Section 49 implementing rules and regulation. So si Sara Duterte karon ang happy. So si Marcos karon ang di kabarog. Si Duterte karon ang bubarog kay naaman siya 500 og ma-release ang iyang 500 million para sa iyang kapulisan. Dili. Section 50. If for any reason, any part of the provision of this act is declared unconstitutional, invalid, the other part of the provision hereof, which are not affected thereby, shall remain and continue to be full force and effect. So kinsa man ang dili ma-appeal ini, ang local government nila nga wala masubay sa Republic Act 7160. 160, ang mubarog diha ang queen, ang regent, ang magistrate, ang chief executive officer. Kung walay barangay unit, walay presidente, walay vice president, walay congress, walay senado, walay judiciary, kay magsugod ang tanan sa basic fundamental, sa ground zero kilometer, grassroots, diri sa international cultural community, magsugod sa Kingdom Filipina Hacienda para sa Sovereign Republic of the Philippines. So ang Sovereign Republic of the Philippines ato pagid nang pabarugon nga niatay atong Taiwan sa Maria Cristina dito kalan nga kini karon naay balaod pang imugna nga kanang tanang naa diha musubay gyud sa balaod sa Sovereign Republic of the Philippines nga anay balaod. Walay maghari diha nga wala kasabot sa balaod. Kay kana sila nagsubay gyud na sila sa balaod. So, ni aday Section 51, repealing clause. All laws, decrees, executive order, rules and regulation as part thereof, inconsistent in the provision of this act, are hereby repealed, amended, modified accordingly. So, gi-repeal naman na 160. Republic Act 7160 is actually repealed ang Section 534. So, Section 534 is already repealed. Wala na'y presidente. Nakuwaranto na sila. Walay vice president, walay treasurer, wala kining mga pulis na to. Wala na po ning mga pulis, incognito na ni sila. Kay nga naman, naaman sa
Article 18, Section 24, na demilitarize naman na sila. So, dili na gyud na sila gobyerno. So, kay nga naman, nibarug naman ang soberenya na Armed Force of the Philippines. Na naman po ta diri, nagsugod naman sa Iligan ang TBDS, Tribunal Barangay Defense System, na agyud nay declaration na dawat si Colonel Kuya. Wa madayon ang iya unta nang nadayon pa unta, siya unta ang first nga mahimong TBDS, Sovereign Police diri sa Iligan. Kay mga kuan man gyud ni sila, mga defiant. Maunang atong gikuan, mga kauban ni sila sa terrorist. So karon mga kaigsunan ko, nakasulat man gyud na ngani sa Section 24. Section 24 of Article 18 provides is and other armed groups not recognized by the duly constituted authority shall be dismantled. So dismantled na. Ang pulis, kita mo, ang pulis di nakasabot sa ilahang ranggo. Pwede ba sila magdoktor? Mahimusan silang judge. Mahimusan silang hippie. Bisa na silang mga crocodile, no? Wagay na sila kagbalog-balaod. Mura na silang hippie. Unya, no? Mura po silang LTO. Mura sad silang mga CSU. Ang CSU, pinakaubos nila diha CSU. Dirigi, point na sila sa defiant mayor. So, puro na sila defiant. Kaya nga, no, sige, pangadto mo dito sa no, dagat. Adto mo sa panakupla mo dito. Nay mo tubag, prisuha. Dili na lang na, tagain nagkuan. Resibo na dito. Imbarguhan ang ilang sakinan. Inyo nang gitawag og gobyerno, mga kapatid. Murag layo kay nas kamaturan, no? So, maunang giingon diri sa Section 24, Article 18, armies and other armed groups not recognized in a duly constituted authority shall be dismantled. All paramilitary forces, including civilian home defense force, not consistent with the city force established by this Constitution shall be dissolved or, where appropriate, converted into a regular force. So, ang PNP, gi-convert na to into TBDS. Ang Armed Force of the Philippines, ato silang gi-convert to Sovereign Armed Force. Ang atong korte, ato na pong gibutang ang korte, Ministry on Justice. Kay karon sila charter. So they had committed treason, felony, rebellion against sovereignty, mga kapatid. So kamo na injection na mo. Oh, sige, katong mga bisag na injectionan pero na aksidente lang. Ayaw na ninyo padungagin na. So, paningkamot lang gyapon mo. Manrabaho mo diri kung gusto mo. Kay aron magkapadayon mo diri, aron na amoy ID. Dili na sovereign ID ang ihatag, kundi employer's ID. So tagaan mong employer's ID nga makatrabaho mo, aron makakaon mo, maka-appeal mo og duyog, kay wa ko kabalo. Basin di ay ang inyong employer's ID mahimo unya ng sovereign ID. In a very due time, kay maghiling ta diri sa mga problema nato inside. So mga kaigsunan ko, nga kining City Hall, nga gipaagi nato sa Commission on Audit o sa Treasurer, gihatag na nato na ang dokumento o naan na sa newspaper. Gipublish na ako sa newspaper para tanan legal. Section 26,
Kay expanse naman gyud sila, wala naman gyud sila opisina, di naman gyud na ila. So ang makakuha ana ang ill-gotten wealth, sovereignty, antag iya sa yuta ug ang mga katawhan ato nang gamiton ug unsa man ang napundo diri daghan kaing kwarta ang Iligan, mga kapatid. Kabalo ko ana, kay kana lang sa Napocor mismo. Sa 2013 pa, 2012, if I'm not mistaken, 2009 pala, I'm sorry, erase na. 2009 pa, na anak ko'y sa central bank to release the taxes nga gibayad sa NTC. Kining ni ang inyong unanong presidente sa una nga si Gloria Arroyo, midget, ningon na kung ano, midget, wag mo nakabot og 4-5 na tigulang na pod. Siguro 4-11 ra na, siguro na 4-9 na siya ron, no? Kay tigulang naman, kay tigulang na kano, kay ngano ka nang matigulang tano, mumubo tano. Ako ra ganan nang niidaran nga, bisag idaran, wa man ko mamubo, taas man gihapon. Kay mga tinunglo man gunang mga unano, nga, kining presidenteng dako, kay sala ninyo. Kasala na ninyo. So karon, mao na ha, akong basahon section 26 of Article 18 of the 1987 Amendment. The authority to issue sequestration. Sequestration means pag-embargo. The authority to issue sequestration or freeze order under Proclamation number 3 dated March 25, 1986. Unsa man ang Proclamation number 3? Mauning niya ang Proclamation number 3, reducing Philippines to a virtual corporate. Book 1, sovereignty. So ako ra ang sovereignty ra ang makakuha. So ako lang nag-explain ninyo. Niingon, the authority to issue sequestration or freeze order under Proclamation number 3 dated March 25, 1986 in relation with the recovery of the ill-gotten wealth shall remain more than 18 months of the ratification of the Constitution. So kutob ra sila makagamit 18 months unta. So na-ratify ni 1987 plus 18 months. 18 months is 1 year and 6 months. So 1988, 99, pag abot sa 1990, wala na sila'y pundo unta. Pero naaman po kuan ka ng prescription period, 10 years. So gitagaan pag sila gigayon, magamit paghapon nila. To make the long story short, 2005, because including moratorium of 5 years, 2005, wala na ang Pilipinas. Bungkag na ang Pilipinas. Ang kwarta sa Pilipinas, wala na. So, sige lang ng 10 years. So, 2000, pero karon wa na gyud. 7 years na karon, wala na gyud ang inyong kwarta. Next month, wa na. So, bago na mapawong ang inyong suga, paminaw mo sa programa, buhatan ninyo ang dapat buhaton. Kamumoy mo barog, kay dili jud ko kapabarog ninyo. Tama na ning among radyo, nga among gipaabot sa inyo. Ug di mo mangabot diri, di mo pa-register, dili gyud mo makasulod. Kay naa may balaod. Not until your name is written in the book of life, you cannot enter the kingdom of heaven. Ang kana kung sovereignty mo, mahimo mong langit ng tao. Mahimo mong mga anghel sa Ginoo, the servants of the Lord of the Lord. Kamong mga nabakunahan, makasud gihapon mo, but you will come as an employee. Empleyado ra mo until kung ma-converted yun, nga mahimo na mong servant na pod, diri, patriots, you can. So nakita ninyo mga kaigsunan ko, ni adiri, niingon dayon ha, basahon ako. The ill-gotten wealth remain operative for 18 months. However, in the national interest, as certified by the President, the Congress may extend the period, a sequestration or freeze
order shall be issued only upon showing of a prima facie case. The order registration of frozen properties shall forthwith be registered with the proper court. So naon sa man ang proper court? Quasi-judicial court. Tribunal court kay mauranay maka-issue. For order issued before the ratification of this Constitution, the corresponding judicial action or proceeding shall be filed within 6 months after the ratification. For this issued, after such ratification, the judicial action or proceeding shall commence within 6 months from the issuance thereof. The sequestration or freeze order is deemed automatically lifted judicial action or proceeding in commence hereof. So, ang Bangko Sentral ga-release naman diri sa ato. Wa na lang gid sila kasabot. Pero mga kaigsunan ko, ato naman na silang gikuwaran to. Na naman na sila sheriff's red order. Ug na pug ko'y order sa just recently, last week lang, sa COA o sa treasurer. Kay bisag bankrupt na ang ilahang pundo, dili ta mag-uol kay nganuman nakasulat sad na sa Biblia, muuli gyud na naasad tay atong kaugalingong bandi. So then makasugod ta na let's pray 2023 that unity and peace and here in this city, that Christmas will definitely be the spirit of Christmas. The risen Christ, the Holy Spirit is here with the people, that it will be Christmas every day. Let's work on it. Mga kapatid, birthday na ko, November 22, no? Thanksgiving na ba na? November 22. Pag-ampo lang mo, ngunang akong gipangayo ninyo. Sa November 1st or November 2nd, so that 20 days after, Pasko na. O, di, basin unya, o mapasko na, inyo na, kamo mo yung pakanaog ha, kamong mga tao, akong kuhaon ang kwarta, kamo mo yung musinggit, nga inyo na silang pakanaugon, kay ang terorista di ay, ang kang gipangita, naara di ay, diha galingkod, sa inyong sa trono, diha sa City Hall. Maunang, kasan ang ay magmaya ang magbabaya muhatag na sa inyong katungod. Blessing will finally be underway. Moabot na gyud. Sigurado gyud ang 5 kilos dayon pag musugod na dayon ta, makurom nato ni manawagan ta ni Kuya Fernando ug ni Engineer Rudy Katubay and the program director ug kung kinsa pa man gani na ang mukuyog nato, kuyog mo diha kay aron makapagprograma ta ug unsay dapat buhaton sa mga program aron mahimo tag flyers in all over the place. Kung kinsay gusto mag-enroll, we will assign a certain place where they can go and fill up the application, pick up the application kung unsay ilang status, unsay trabaho nga ilang gustong trabahuan aron dayon madawat na nato, matagan din nato na sila 5 kilo rice, bugas. O, ana ra day na, ana ang atong programa. O, wa ko kabalo sa atong oras, basig na overshot na sad ko. Hala, overshot na day ko. Kuya Fernando, sorry kayo. Daghang salamat. Diha na. I will endorse you the program. Back to you, Kuya Fernando. Take it away. Engineer Rudy Katubay, Dudong Flores, Kuya Fernando, I hope you are still in the air. If not, I am sorry. Ako na lang, mubiya na lang po ko
kung sa atong live stream, may buntag, daghang salamat sa tigpapaminaw, kay gwapo kaayo ang atong programa, naabot gihapon ni sa kahanginan, bisag og in kaso man naputulta sa 91.5 Freedom Radio. I'm sorry gyud kaayo nga sa Freedom Radio 91.5 medyo murag na overchat ko sa akong time. I will just pay back. Daghang salamat. May buntag kaninyong tanan. Bye. Okay. Salamat kay HRMajesty. Sakala na lang na sa tag-iyag, tagdumala. Niining istasyon, Ma'am Jingjing, usab sa ato usab nga station manager, Lord Jean Hisel, usab atong program director, Dodong Flores, usbon ko, uban sa pagdumala sa atong Reynas Tibuok Kalibutan, HRMajesty, Salvacion, Legaspi, Espiritu Santo, ang nagpagwapo sa atong programa. Engineer Rudy Katubay, kini si Kuya Fernando, mingon kaninyo, ang Ginoo magauban kanunay kanato. Bye-bye. Maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta sa The Filipino Times featuring the Divine Legitimate Government, Kingdom Philippine Hacienda, the Sovereign Host Nation. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa walang sawang pagsubaybay sa aming mga programa sa pagsiwalat ng katotohanan. Nawa po tayo po ay magkaisa para po sa isang layunin upang maitaguyod ang inang bayan bilang isang makatao, makadiyos, makabansa at makakalikasan, malaya at nagkakaisa. Maraming salamat po.